Maayong gabi mga higala, karon uban ko sa akong pagbuhat ug akong kaugalingon nga neem oil spray para sa mga tanom natong pinalangga. Una kinahanglan ta og 1 liter nga water. It could be distilled water pero karon ako gamit lang kay kanang nara sa gripo para mas dali. Syempre kinahanglan pud ta og neem oil. Sunod kinahanglan pud tag sprayer. Kailangan pud tag usa ka kutsara. Og dili kalimtan ang dishwashing soap. Bisag unsa pwede. Ang atong pinakauna nga lakang kay ang pagbutang sa 2 ka kutsara or 10 ml nga dishwashing soap sa atong water bottle or water. Bisag unsa nga klase nga dishwashing soap basta kay liquid. Sunod kay magbutang ta og usa ka kutsara or 5 ml nga neem oil sa atong mixture. Ikatulo, ato ni siyang i-shake hantod masagol or ma-mix na ang atong ipambutang. Human, pwede na ta maka-spray sa atuang mga tanom. Ang neem oil spray kay makatabang o protektar sa atong mga tanom, labi na laban sa mga insekto, mga termites, mga gnats, ug uban pa. Ug ganiya ang isa sa akong pinaka-paborito nga tanom, ang Bambino fiddle-leaf fig. Ako ni siyang nasprayan sa una. Makita na to ang mga dahon sa naa sa kilid kay sinaw kumpara sa tunga nga bagong tubo ug wala pa na sprayhan. Usa lang ka pahinumdum mga higala, dili daw ta mag-spray og neem oil sa adlawan, pwede siguro mga kanang hapon na kaayo kay mag-spray daw og neem oil then mainitan, posible daw masunog ang mga dahon tungod sa spray. So iwasan lang nato na. So kani ang ikalima nato nga lakang kay ang pagtrapo sa mga dahon, labi na sa mga naay mga nakita nato nga problema or mga insekto. So far kani wala pa magichay insekto pero kay palangga lagi gusto pud ko sinaw siya, so ako siyang ginasprayan. Dili ra pang ka ang favoritism no. Sunod kay akong Adansonii, isa sa akong Adansonii, medyo naani siya gayelo ang iyahang stalk. Kinahanglan pa ko mag-research nga ni if na may bawaan nga nung ingani ni siya mga higala, please let me know sa comments. So ako lang po na siyang sprayan kay nakoy mga uban Adansonii nga gipang kaon sa insekto ang mga dahon. Ang usa sa pinakatsada nga butang aning neem oil kay organic siya. So safe siya gamiton. Kung ikumpara siguro nimo sa mga chemical nga insecticide. Hinayon lang yun nato og trapo mga higala kay palangga ba na to maghilakid ta kung madaot. Ang sunod nako sprayan kay ang Philodendron Burl Max or Burley Max ang botsaon naglitok. Bago pa ni siya sa kuha, hopefully nga mulabong ug mabuhi siya sa akong mga kamot. Sunod ang isa sa akong pinaka-paborito, ang mga pothos or kani siya ang Marble Queen pothos. So naani siya mga scales, so kinahanglan gyud siya masprayan. Next we have the Anthurium magnificum, kung wala ko na sayop. So gayla pagyud mi ani dagan na old leaf and so far na 3 leaves sa akong pag-alaga. Gaka-stress ko ang anong dali ra kay siya mag-brown, so kailangan pag-research. Lastly, ang domino peace lily nako, sa akong pagpalit na nagid siya mga problems pero
maningkamot gid ko nga maayuhan siya, and hopefully ang mga new leaves dili matakdan. Kinahanglan yun siya maatiman or masprayhan at least once a week. So far mao pa to ang mga tanom nga ako na matikdan nga may mga problema or kinahanglan jud tutukan. So kani ako lang sprayan ang akong mga tanom, di na ako kaya matagsa-tagsa og trapo. And don't worry mga higala, kanang mga lights pang outdoor na siya, so kaya niya ang mga spray or tubig, and solar powered po siya, so ayaw gid ka pala ka. Og mao to mga higala, hopefully namoy natunaan. Og if naa pa mo'y gusto isugyot, i-share, please comment down below and have a good day. Bye!